Nagaingon din sa Salmo 89 bersikulo 34 mga kaigsunan. Unsay gisulti sa balaang kasulatan, matod pa dinhi sa Biblia, no, atong tan-awon. Dili ko lapaso ni pag-aalisdan ang mga butang ang nagula sa akong baba. Ningon ang Dios, dili niya alisdan. Ining kasubukan sa pagsimba sa adlaw nga kaigsuonan, adlaw ikapito. Ninggula pa ni sa baba sa atong Ginoo, yes, ninggula. No? Alam manilha sa Deuteronomio 20 nga to sa 10, humaniya ipangulong at pag-voices ang mapulong kasubok kung iya kining isulat sa papan na bato. Unsa man gyud ay ang proklamasyon sa Dios, unsang adlaw ang gisubok niya ngadto sa mga tao aron sa pagsimba nato ngadto kaniya, pagpakigtambot nato kaniya. Kini bagyong adlaw Domingo atong tan-awon ang Biblia mga kaigsunan. Ingon pa dinhi Deuteronomio 16 bersikulo 8 mga kaigsunan. Matud pa, ug sa ikapito nga adlaw panimba kamo sumana sa gisugod sa inyo sa inyong Dios, ayaw kamo pagtrabaho ni anang adlaw. Kini akong ibasa nga Biblia mga kaigsunan, pirmahan kini sa usa ka pari, no? Si Ricardo Cardinal Arzobispo sa Subo. Kini siya maayong balita Biblia. Gani kung imong tan-awon kini po edisyong Katoliko Pastoral, Biblia sa Kristohanon nga tilingban. Unsa man puy giingon dinhi mga kaigsunan, nagsugo ba gayon ang Dios? Unsa man ning adlaw ikapito nga giingon niya nga atong gibasa kaganina diri sa balaang kasulatan sa Deuteronomio 16 bersikulo 8. Matod pa dinhi sa Salmo kapitulo 5:27 bersikulo 4, no? 8. Ihini ka Biblia, ingon pa dinhi, gusto sa amahan mo trabaho ka, apan iyang gihatag usab kanato ang balaod sa pahulay sa Sabado. Litra por litra mabasa ngayon nga Sabado ang balaod sa pagsimba mga kaigsunan, dili Domingo. Mao na siya mga kaigsunan nga ang atong programa karon, Bible Truth Exposition, tungod kay ang Biblia mao atong pasultion kung unsa ba gayon ang tinuod nga adlaw sa pagsimba. Pero okay ra ba sa atong pagsimba sa adlaw Domingo? Okay ra kayo mga kaigsunan. Pero dili kon nga adlaw ikpapahulay. Ang pagsimba og adlaw Domingo dili sayop pero dili sa gusto. No? Maglipog siguro ng mga kaigsunan o mga higala. Ngano man ang pagsimba nato sa Domingo dili ko'y gihatag sa Dios. Ang pagsimba nato sa Domingo mga kaigsunan, usa ka na siya kabahin sa tradisyon nga gihatag lamang sa Dios ipalingkod sa simbahan. Doon na ba'y oportunidad ang simbahan mga kaigsunan aron sa pagbanhin sa kusubuan sa Ginoo? Wala siya'y authority mga kaigsunan. Atong basahon ang Biblia, kung doon na magiging authority, no? Ang simbahan mga kaigsunan, aron nga mo proclaim siya, mo alisit siya diha sa pagsimba mga kaigsunan o mga higala sa adlaw kini Domingo, no?